Sa Mandaue City, ang mga locally stranded individuals middag sa SAMS sa City Health Office aron mo proseso sila mapapilis. Kinitungod kay gusto na gyud nilang mamauli silang probinsya. Ang report ni Nico Sereno. Taas ang pila sa mga tao gawa sa Mandaue City Health Office. Ang mga staff nagsigi og pahinumdom nga mag-social distancing gihapon aron malikay sa kakuyaw. Sagad sa mga nangadto, mga stranded sa Mandaue nga gusto nang muuli sa ilang probinsya. Nag-asikaso sila sa mga papeles sama sa travel pass ug medical certificate aron makapamauli na. Mas maayo na lang kuno nga muuli una samtang wa pay trabaho dinhi. Wa nagimi. May kwarta diri niya, nag-abang to gid mig boarding house. Oo. Ako gasto yung pabilin diri mo? Dako gyud. So, ang ino kuwang na lang, may kuwang na lang daw niyo po. Ha, sir? May kuwang na lang niyo uli. Kuan sir, kanang gikan mi diri sir, mato na pud mi sa police. Oo. Demo ra dayon. Gikan mi sa barangay. Mangaya sa ko medical certificate para makauli sad ko. Muli sad ko pintras tanto nga wa pa ko'y trabaho dire. Kaya wala pa mo ko gitawagan. Gilimitahan ra sa staff sa City Health ang pagpasud sa mga tao tag na po ra sa sud. Human sa pipila ka semana ang uban gani milanat gyud ug moabot duha ka buwan nga pagkatanggong naghinam-hinam na kini mga locally stranded individuals nga makapamauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Awhag unta sa Mandaue City Hall sa mga locally stranded individuals kun LSI makig-alayon sa barangay aron mo ay moasikaso sa mga dokumento. Gidiscourage unta sila nga personal nga moadto sa City Health. Ang barangay ani na ay maghimo og focal person nga mao nay mo process aning mga dokumentuha kay supposedly kani sila mga tawhan na di na tani sila mo mugawas. Sa lagda sa gobyerno sa pagpapauli sa mga LSI, dunay gikinahanglan nga certification nga dili probable o suspected sila nga COVID case. Lakip na sab nga negatibo sa PCR test ug pagkumpleto sa quarantine. Kaning availability of travel katuning ug unsa nga mode o vehicle or unsa nga mode of travel lang gamiton, barko, eroplano ug available basad kay muhatag ta nya wala day flight o wala day barko. Giauhag sab ang koordinasyon sa mga LGU nga mudawat sa mga LSI. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.